siya? Sure? Ah, siya battery? Dili siya battery, chargeable. Chargeable. Wow, very nice gift. Thank you lang, Kiss mo, Mami. Langga. Oh, hindi mama. Nakailak na tayo. Saan mo pag-on? Dili siya. Ay, lugot. Kani, kumusta nila? Nito. Saan siya Tapos pag-on? din, kani, Ah, mo siya charger niya. ikuha na lang ako. Saan siya pag-select? Okay? Oo. Eh, ano siya eh? Insert? Double. Thank you, ga. Naon? Dili, i-double siya. Isunod na ko. Ah, dire? Oo, tapos i-double. Hindi siya masulog. Saan siya pasulog? Bandar na. Oo. Si Pandar ah. Special. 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 Ah, Sana. happy birthday! Wait lang. Kasi, Saan siya pag ano? Pasuot ba ni Ate Ana nito? Pasuot. Lala! Kani nga kay dili mo siya mo. Okay na ka? Ah. Oh, di man siya mo